Kanitong weather update para karong adlaw nga Huwebes, pitsa 4 sa Nobyembre tuig 2021. Northeast monsoon o amihan ang padayong nakaapekto ngadto sa Luzon. Ug padayon usab natong gimonitor ang low pressure area nga naa sa PAR. Kaganhinang alas 3 sa kadlawon, ang sentro niini nahimutang sa gilayong 580 kilometers east sa Borongan City, Eastern Samar. Ubos ang posibilidad niini nga mahimong usa ka bagyo within the next 24 hours apan magdala kinig mga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Visayas. Samtang manhabling bahin sa Visayas ug ngadto usab sa Occidental Mindoro, makasinati kitag maayong panahon nga aduna gihapoy kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan dala sa localized thunderstorms labi na sa hapon o gabii. Ug mao kato ang kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan, kini si Angelica Orongan.